Signal, signal. Ano nga nin nga barangay din himangin naman eh. Signal kandida, signal. Signal, signal. Signal, oy, boss. Ano boss? Signal boss, signal. Ah boss, ano mo boss? Anay, mahawas lahat. Ano mo? Signal, satellite. Satellite boss, tagperon satellite. To 190 boss, ang satellite. To 190 lang hiya, libre taod na. Ang signal boss, tagpera man. To 990 boss, ang signal. HD man adto boss. High definition man adto. Api naman niya atit pagkabit. Kaso ni boss kay wala pa makinikwarta. Ikaw, kay di, tan mahitataod. Kay waray man karta, di man, ang pwede tayo na opisina. Pwede ni boss Lunes, makabalik ka nga ni. Kay sigurado kung may kwarta. Sige, mabalik ka ni. Aga, ano nga oras ako makamit? Lunes. Aga la boss, aga. Kay sigurado nga ni ako. Sige. Ano pwede ko makarahay mo yung number para matawagan tayo ikaw. Number, agi daw. Sige daw, kaya waray makini boss number boss. Makan hinalakit Lunes. Sige. Sige, salamat boss. Sige, makadi ako boss ha. Sige. Waray, klarot nga tipataod. Upay laman awag, waray man ngayon sa lapi, puro lapakiana. Kawaray, upay. Kao na tadaniya, tibalik pakit Lunes. Tikit. Kasag dito. Binalik. Kao na tadaniya na magpapalit sa signal. Makadi ako. Kawaray, upay nga barangay din. Makad pakit iba nga barangay.